Unsa imong ngalan dong? Rino Trosyo, Nag-eskwela ka? Wala. nag-eskwela, Aman dapit sa Valencia National School. nya kanang imuhang tiil karon ug kamot unsa man na siya daan sa pagkakuan. Uso ko na sa daot ni Stambal. Oh. Nya unsa may imong gikanahanglan di ay nga kuan nga mga butang. Gamit ito sa pag-eskwela para makahuman ko eskwela para di ko kuluwas kapag panahon, di ko muluoy, di ko ito nila. Desyado lagi, uwi pangandoy, ana. May kamot ko para makahuman ko, para magatabang sa kong pamilya pohon. Kung kaloy-anan ko, makahuman ko, magatabang ko nila. Mayo manghinaot unta nga kinsa man nga kuan imong kuan kinsa man imong gusto nga mutabang tanang mga politiko kinsa man para makapalit ka kunsa imong gusto nga paliton gani kuan Kinahanglan ka ng cellphone para online ba panggamit sa pang-eskwela, pang-online sa class, cellphone pindi pon cellphone or bahala na lang ayun na lang ng laptop kay murag dako ra man kayna. sige, para cellphone lang, pang-online class lang. Oh. Para kay sa sunod mo indol mo ka college sunod ba? Ubanan man ta ka. Unya desidido mo giga ka mo eskwela. Sige daw kay kung uman lagi. Kay isa nang kahintang nako kung di ko mag-eskwela, di ko kalibol. Sing unsa pa. Wow. Kundi eskwela na jud pupuhunan para magka trabaho kung sakto. Lagi po sa uya po sa akong amigo be lakaw daw ko na be ani pas dinan mo gidunta nimo angay tabangan sam luoy magayo naot ko sa katong nga may mudagan kay sigilang panghatag wartab kini tabangin ninyo ni nga tao si kuan si tinud nga lang Arino Trosyo na nagpuyo sa Valencia City Bukidnon luoy lagi kayo ako unta mo tabangan yun saon nga yano ram pug ko nga empleyado na po'y gibuhi pod cellphone lagi unta iyang kuan iyang Pabaliya. iyang tuyo mora gyud kay para panggamiton nimo sa Pang-online class. online class. Kay online man karon. Okay. Nya. Pagpasalamat daan og kinsay maka dungog ani imong kwan. Salamat kayong kung kinsay may pang Malumong kasing-kasing. klaseng. I hope na tabangan ko ninyo. Kung magatabang pun mo sa kupon pohon mo. Salamat ay kumo nako kung makahumagog pag-eskwela nako. Daghan kay salamat. Thank you.